Unya nay, unsaon ta man nakakita naglaeng gipuli sa imuha nay. Ani na lang dong, wa man ko'y kauban sa balay, magmingaw man sad ko, ato nang kauli sa balay. Dili lang. Ikaw na po, nay. Nagunsa na mo bugad rin, nay. Naluhay ko sa imuha dong, kay lunli ka kaayo. Ya kung lunli ko. Mo ang ianhit ka, arong tambalan ako ang imong kalaay. Huwag yung ka na puli sa kuwag sunod-sunod, nay. Nga, wa mo ko'y gusto sa imuha. Grabe na po ka dong, oy, nga wa kay gusto nako, basig maabot ang panahon nga ikaw rin magkukod-kukod ako. Nanay po, doy. Pagpuyo, ragun, nay. Di ba naman kayo uyab, nay? Nalagi dong, pero akong gibiyaan ka, wanam kumuangay ato. Sus, paniguro na, nay. Kay idara na ka, nay. Mo gani, nga niniguro ko nimo, kay bata pa ka. Nanay, oy. Nanlimbaot akong balahibo, nay. Sa mga imong ipagsulti. Bisa nakilig ni ganina sa sakuhan. Nay, tambag na ko sa imuha, nay. Balikin na lang to imong uyab. Kato na, nay, siguro, ha. Ganun yata mo kinumuslain, nga ikaw may akong gusto. Nanay po, doy. Kasi moabot ang panahon, nay, ba? Nga ako na po imong biyaan. Hilom dia dong, oy, wa pa gani ko nimo sugta, biyaan na hinuon. Nay, kung saan ba hinungdan nga imo tong gibiyaan imong uyab? Ay, ano mo ganang hitabo dong. Uy, Bing, biyahe na ito yung mga yabak kay ako tiwas bayad sa ibong Aerox. Pantay ka ha. Kaya ako nagibayad, dahil na to kay idara naman to. Hindi mo ka malingaw ato. O sige, biyaan ako to siya. Kay diham ko nalipay nimo, hawd mo kay ka malimugmog. Oh, dapat lang kay. Gihatan na ko na ko sumuha ang best performance na ko 100%. Mo giniganahan ako nimo. Tara. Bantog rang wa kay uli-uli tawhana ka? Kanaan naman dahil kay gipulis ako ah. O, mo nang nahitabo dong nga nakakita sa bayot nga gipulis ako ah. Unya, nay, unsaon ta man nakakita naglaeng gipuli sa imuha, nay. Ani na lang dong, wa man ko'y kauban sa balay, magmingaw man sad ko, ato nang kauli sa balay. Dili lang.